Eto guys, mag-almusal na kami. Char. Mag-almusal na kami. Ayan. Mag-almusal na kami guys. Tapos ang ulam namin, bring house. Bring home ang ulam namin. May dala si Papa, bring house. Tapos may pakbet. May pakbet. Pakbet ang ulam namin. Tapos si Bintoy. Tapos si Ingot. Ihatag sa ni Lula. Wasa Sa toy, pabi. ihatag ni Lula toy. Oh, tanan iyan ni Lula. Kau na May ka. Lingkod na sa bangko May. Aman si Kuan. Ano si Mama pa? Yun na kayo, pamahaw na ta. Kana. Dawati ko no, Luna. Dawati. Kana. Sige. Nanay karne. Yap. Sige na. Alin na, Chad? Ito, ingkod ito amay. Ay, ingko na to, May. Abay ni Chichi. Ay, ni Queenie, May. Kauna ta. Eto guys, kain na kami guys. Tapos ang ulam namin, ayan, bring house yan. Humba. Tapos, mayroon kaming pakbit. Ayan. Tapos si Ingot. Naa si Ingot. Si Amay-Amay. Si Queenie, si Iglot. Tapos si Chichi. Si Bintoy. Si Mother og si Papa. Si Tata og si Richard. Butangit kan si Amay kay layo dito abot. Hala, napuspot. Nagitando. Tando gaingot? Kana insakto na mo kanon? Ang ama na ko plato, kanya ko plato. Ano plato ni ate di Papa? Di, kanira. Kanira, butang sa saging. Wala tiyo. Kana ako di. Ayo. Oh, andi na di. Dayo saging si. Saging. Insakto mo na yung plato. Ano Saging. yung saging dito? Isa na adi anak bangko. Kana. Bubog na balag baktas ah. Nagbagta sige ko pa. Bubog makauli. Ang hubog lagi. Nya si Ala nakauli. Ayo ba pwede mag-MJ? Separahan sila ng bubog na. Pwede yung pang... Ama. Oh, dada ah. Oh. Kaon ka? Oh. Di kaon. Init na ba na ta? Init. Andi. Kana, hutda na ha. Pamira man. Hutda na ah. Ayaw ingon na di kagkang sautan. Hindi ba? Saan na amay? Eto guys, tapos na kaming kumain. Tapos ang mga bata, karon. Pag humagkaon, manlimpyo dayon sa lamisa. Ayaw dayon mo paglakaw-lakaw. Humagkaon ang mga bata, magtuon og hipo sa lamisa. Chiche! Bine. Asa magkapay nga Chiche? Maria. Oh. Dito kayo, magligpit kayo ng ano. Ayan. Sige. Manghipo sa lamisa. Tapos, maghugas sa plato. Dili kay magsali na dayon dua-dua sa silong. Sige.
Ayan, magligpit ng plato. Kinainan. Tapos si Buday, ang mga mumho, ihatag ni Buday ha. Ano ba lagi nagbigwa na. Kana, tapos trapuhan ang lamisa. Tapos punasan ang lamisa ha. Para matuto kayo. Di kay pagkahuman og kaon tuwa sa nagtakbo-takbo na. Ayan. Misa punasan. Ayun pa, Queenie. Anak, kuha na dana. Ay lang sa makabusog mo isa. Nganong naglingko ra makada na iglot, nakapukot na imong lubot. Sige. Queenie, kuha ang pitsel. Napay pitsel. Daw napay saging ikuha na kay para makaon na. Kana. Sige na, Queenie. Giunsa na pagkakuha na, agoy nang lupad na ang mga mumho. Tarong nga ka na Ayusin mo. Agoy, digin mo kabalog mga trabahong kuan ha. Sige kana. Ayuha. Kay para limpyo ang lamisa. Sige na, ayuhan na Queenie. Unsa man ang mga kanon. Mumumumho. Dili ka balulula. Ha? Manalbaw pag mandara sa Na mao lagi. Kana ayuha pagtrapo. Oh. Kinanglan lula ang mga bata tudluan kay para dili mahimong tapulan. Pag humagkaon magkundat-kundat na dayon. Na limpyo gyud lula no. Oh, da lagi. Tapos ang sahig namin sinaw na kaayo. Kana kay magtuon ka mo kuan, kay mga minyo ka mo ugma pangbiyaan mo sa inyong bana. Kay mga tapulan ka mo. Mga hugawan. Limpyo gyud. Ayuha kana Ginoo ko. Oh, kana ayuha. Magtuon ka mo kay ngano agka nga dalaga na mo. Humagkaon magkundat dito sa gawas, magsali dagan-dagan. Diha para limpyo ang panimalay. Di mo ganahan nga agtanaw nga limpyo ang balay. Mabuti pa yung tita namin, naghugas ng plato. Dito sa baboy ikaw, kay para masisim na niya. Kana, para masisim na niya. Ipaduol lang kuan. Ipaduol na kay para dili makuan. Imo day assignment karon? Tagabuntag ko. Kada buntag ka? Kana. Kuha na raw, nag-agas bang tubig? O pa nag-agas? Naimpas ang tubig karon. Yan ang tita namin. Puutan. Masipag yung tita namin. Mas maganda pa sa akin yan. Tingin ka. Oh, di ba? Maganda pa sa akin yan. Pagandahin ko yan. Ayan, naghugas ng plato yung tita namin.